Maayong hapon kaninyong tanan. So ani ana usab kita no adlaw nga Martes aron kita hisgot na usab sa mga pulong sa Ginoo. Kay kini nga programa no nga inyong ginapaminaw no Igsoon Ayaw Kaluya. So sa pipila ka mga adlaw no sugod atong Biyernes last week unya gahapon Monday. Okay, so nag-istorya kita what the Bible teaches us on money and giving. Okay, yang atong text ni Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Unya kagahapon natay na last Friday no natay na discuss ang point number 1 no, our response when it comes to money is important either positive or negative. Unya ang atuan ang naistoryahan, money is important but don't love it. Hallelujah. Hebrews 13 verse 5, because money can compare or equal to God. Okay, money because also money is a root of all kinds of evil. Okay, and number 2, kagahapon, be content of what you have. Kinahanglan nga makontento ta unsay ani akanato no, Hebrews 13 verse 5. Okay, kunya under this point, your life must be free from the love of money. Nga kita kinahanglan nga atong kinabuhi gawas nun sa paghigugma sa kwarta, because God knows everything about you and your needs. No, kamalo ang Ginoo no, gikan sa gamay ug hangtod sa dako natong pagpanginahanglan kabalo siya. Amen. So karon nga kahaponon no, moadto kita sa ikaduhang punto no niining topic. Okay, number 2, your response to God towards giving must be faithful. Na ato ang mga pag-respond no sa mahitungod sa paghatag, kinahanglan kita matinud-anon. Importante kay igsoon nga pag-abot sa paghatag no kita matinud-anon. Amen. Okay, so number 1 under this point, God will bless you as a response of your giving. No, kay pag mag-istorya ta og giving, kaning giving murag is an act of sowing a seed, no? Murag kitag nagtanom. No, pag natay ihatag, pag natay matanom, nagi mo balik nato, nagi tay anihon. So God will bless you as a response of your giving. Okay, ato ta sa Malakay chapter 3 verse 10. Bring the whole tithes into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessings that there will not be room enough to store it. So mga igsuon, adunay hagit no ang Ginoo kanato. Karon pa sa Malakay 3:10, bring the whole tithes asaman. Yung pada into the storehouse. Okay, bring the whole tithes into the storehouse no, or in the church of God. Dili na to dal no sa maning tithes igsuon no, the 10% of your income, that is for the Lord. Okay, bring the whole tithes into the storehouse. Dili dito sa palengke, dili sa hospital, dili sa hardware, dili sa fast food, kundi ang ato ang whole tithes, no, dili half, yung pala the whole 10% of from your income. Masa may purpose sa igsuon? Why we give our tithes and offering
to the church. Yun pa diri, that there may be food in my house. Kay para daw ang nag-serve diha sa church na makaon. Amen? Nung ato ang timan-an sa kanunay nga pag ang simbahan gani mabless, automatic no ang mga member pod mabless. Nya unsaon pagka-bless sa mga member nga ang simbahan no gakamang tungod kay naay mga member nga dili mohatag sa ilahang tithes and offering. Unsay hagit sa Ginoo atong dalhon na ato ang kinatibuk-ang halad or tithes no diha sa simbahan or the storehouse para nay makaon ang naga-serve sa church. No, subo kayo mga igsuon na mga kasimbahanan nga ang ilahang mga pastor na ang pastor nila no ga-drive town og tricycle. Tungod kay wala na blessed ang mga member. Kay dili sila responsive no sa when it terms of giving. Hallelujah. Mo na aluoy kayo na ubang pastor no maningkamot in taon og siguro uban mamanday, mag-drive og tricycle, bisag unsa na lang no kay para na makaon ng pastor. Kay nga naman tungod kay some members of the church are not no faithful in their givings. Hallelujah. Okay, so naay hagit igsuon ang Ginoo. Ningon pa siya diri and see pa siya diri says the Lord ay ningon siya diri test me in this. Suwayi ko ninyo niini nga pamaagi. Ningon pa siya says the Lord Almighty and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing. Kung atoa daw igsuon dawaton ang hagit sa Ginoo nga mahimo tang faithful in our giving. Iyaha daw abrihan ang ganghaan sa langit ug iyang igbukbo ang daghang panalangin. O yung Padre, so much blessing. Hallelujah. That there will not be room enough to store it. Gusto ka na igsoon nga panalangin nga kanang walay even ang imong room no not enough no to receive the blessing that comes from above. Then kung gusto ka na igsoon nga panalangin, be faithful in your giving to God. Amen. Hallelujah. Okay, number 1, giving is a challenge for all of us to become blessed. No hagit kini sa ato, kining giving usa ka hagit kanato. Kung ato kining matuman ang paghatag diha sa balay sa Ginoo, then automatic ang panalangin modagayday sa matag usa kanato. Okay, bring your whole tithes to God so that there may be food in my house. No, ingon ang Ginoo. Because giving your tithes to God is the key to God's blessing. Kay susi kini no sa panalangin sa Ginoo, kay mao man na yang challenge. So kung imong i-take ang challenge, ang panalangin magsunod-sunod kanimo. He promised to pour out blessings that no room enough to store it. Saad niya na. Kung ima siyang sulayan, imuhang dawaton iyang hagit, ang panalangin sa Ginoo mag-awas-awas diha sa imuhang panimalay. Number 2, yung Padre, you are robbing God if you don't give your tithes and offering to Him. So igsuon kung dili nato ihatag ang ato ang ikapulo ug ato ang mga halad diha sa Ginoo, gikawatan nato siya. Kaya asa nato mabasa? Malakay chapter 3 verse 8. Ningon pa diri,
Will a mere mortal rob God? Yet you rob me. But you ask, how are we robbing you? In tithes and offering. So, igsuon, no, nang hinaot kong matag sa kanato, hinaot nga dili kita mahimong kawatan at tubangan sa Ginoo. Tungod igsuon diri sa kalibutan, pag makasala kag kanang robbery or si tawag na kanang pagpangawat, di ba mapriso ka? Pero sa kingdom ni God igsuon, maulan ning klase sa pagpangawat nga dili ka mapriso, pero pwede ka matunglo. Asa man ka, mapriso ka o matunglo ka, no? Kinahanglan nga ato ang bantayan nga dili kita makapangawat sa Ginoo, kay kung ato siyang makawatan, automatic ang tunglo igsoon magsunod-sunod. Matingala ka dahan kag kwarta dali mahurot. Natingala kang daghan man ka og panalangin dali ra kayon nawala, no? Kay nasakit ka, nasakit imong mga anak, no, whatsoever. Hallelujah. Pero igsoon, kung ikaw matinud-anon sa imuhang paghatag, sa imuhang ikapulog, sa imong halad diha sa Ginoo, ingon siya, iyang saad, I will prevent feast from devouring your crops. Kaya kung kita matinud-anon igsuon, bantayan ta sa Ginoo sa kanunay nga aron dili makawat ang panalangin nga anaa kanato. Amen. So be faithful in your givings. Hallelujah. Mag-ampo kita. Langit no namo nga mahandagan salamat nining higayon nga imong gihatag kanamo. Salamat usab Ginoo sa imuhang mga pulong nga nagatudlo kanamo karon mahitungod sa paghatag. Ayaw kami himua or dili mi gusto Ginoo nga mahimong kawatan diha sa imuhang atubangan. Kaya nasayod kami Ginoo kung kami mangawat sa muang ikapulo o sa muang offering, ang tunglo moabot og magsunod-sunod nganhi kanamo. Tudlo ay matag sa kanamo Ginoo nga mahimo ming matinud-anon sa muang paghatag diha kanimo. Usa Ginoo niini nga kahaponon imong panalanginan Lord God, imong mga katawhan. Nga Lord God, I pray nga kung naga-struggle man sila Ginoo sa ilahang giving, I pray Ginoo nga ilang dawaton ang imong hagit nga kung sila mohatag diha kanimo Ginoo, ang panalangin mo follow ngadto kanila. Sa Ginoo daghang salamat niini nga panahon nga imong gihatag kanamo, hamubo nga panahon sa paghisgot-hisgot sa imong pulong diri sa kahanginan. Daghang salamat sa imong dakong gugma ug sa imong panalangin nga ni kanamo. Kining tanan namong gipasalamatan ug gitugyan diha kanimo sa pangalan sa imong anak nga si Jesus. Amen and amen. So mga igsuon na wala na kita igong oras, no, magpaday na usab kita niini ugma, no, sa paghisgot niini what the Bible teaches us on money and giving. Sa mga igsuon ko diha kang Kristo, kining yung ubos nga alagad Pastor Will Milian sa kanunay magaingon kaninyo igsuon ayaw Kaluya, kay Ginoo magauban ka nato buntag o gabi. Ug iyang panalangin maanatan natong tanan. God bless you and shalom to everyone. Hallelujah.